morning everyone. Today is Sunday, March 7. Wala pa ruta. Nasabutan pa siguro karon kung asang ruta, pero mag-abot-abot ta unya sa Kanbanwa basketball court. Shout out kang Sir Chuck Chuck. Ay, naya ha? Asa ka, GB? Line up. Di mo siguro Si Chuck Chuck. Ano lang? Kasamin. That's the yes. RTV shout out. Red Giant TV. Muna ito ang line up. Hi dudes, welcome back to my channel. I'm Rayjan and we are here in Argao proper. Today we are going to Hampang, then to Mabasa, then all the way to Mandilikit, then Taloon. Nakaroon sa Bridge of Argao. Wash out! People, madlang people! Ha? This will be a tiring ride because we finished our ride yesterday and we are so tired. Don't forget to check that video. Laspag kayo mo diri gyud, di gyud mada gilakawan gyud namo dudes. Liko ta diri skina kan nabong. Padulong tawag Hampang. So again, akong balikon among line up si Sir Chuck Chuck, Kuya Chris, Kuya Boogie, si RRTV, si Kuya Samin, and si Renz Du. Ulit dia. Diri dapita dudes, murag lakas pa kay kog paa diri oh. Pero wa mo kabalo, walay recover ang akong paa. Ikapoy na ko ning taman. Nakauna ra ko ani kay ako may nagunag dulhog, pero hinay kay ko mo padjak. I-appreciate gud na kog maayo mga dude if inyong i-like ang ako ang mga videos, comment sa akong mga videos, and subscribe sa akong channel. Dako kay nang atabang mga dudes. Lain di kayo idulog di ay nga kanang luya imong paa ug imong braso di ay. So di ko ka ganahan magpakusog, magpanagana gyud ka ba. So kita safety man ta kay hapit man ta tuwan gabi eh. So hinahina lang kita padagan. Kaning ako mga kuyog o power kayo, kusog kayo madulog, kusog pag yung kayo mong tanga, lisod kayo kung apas ani nila, kutas ng kayo ko ano. Binalabag ni dire oh. Dire migikan. Nya dire kay pa mabasa. Layuan nila yo. Dura sila oh. Nana sila dia. What? Nana sila sa pikas bungtod bay. Laras mo ta kay kumudulhog or kusog-kusog gamay, pero karon magpahina ra gyud og dulhog kay ako i-savor ang dulhog kay para maka-recover sa akong paa kay di gyud mada. Wa na koy kusog igtanga. Diri dapita kami ni Renz Dud lang gud ang nagkuyog kay ang uban namong kauban gauna na. So shout out Renz Dud, mga gabadi-body system na lang gud mi ani kay lain sa gay isa ra magbiyaan ba gikuyogan lang siguro kanin niya pa. Kami na lang. Gauna ang mga kuyog. May buntag. Diri sa unahan giulat nila dud so nakaapas-apas mi. Marapod kay murag kutas mo kayo. And si Kuya Samin kaning gayelo, muliko ni siya sa wala sa left. Kami sa right mi pamabasa siya pa usmad kay una lang siya namo ulit.
Lakaw na si Kuya sa amin, wala na videoan eh. Tiposo? Tiposo? Tiposo, mabasa. Okay. Salamat. Si Kuya Chak-Chak. Si Kuya Chak-Chak galid na mo diri. Kaya siya may nakaswito aning rotaha. So shout out again Kuya Chak-Chak. Yan eh, fresh leg. Kunuhay. Falls na dia. Baclaw Falls. Diri ang Baclaw Falls sa ubos. Diri dapitan ni samot payugog kahinay kay di kay ko sure if naon ang video or wala, so nihunong ko ani gamay para akong i-check ang ako ang camera, tapos wa na naulahin akong tama, din ako kapas nila. Gara. Ina jud kay ko kapadagan. Gauna si Sir Chak-Chak, si Kuya Chris, si Renz Dude, o Kuya Bugi. Naasa kong loyo ganiya si RRTV, ginabiriya gamay, and okay raman daw. Hapit na suwakak. Karon niya pa jud kong overtikan kay bulhot power kay to siya. May sagdulog, laylay ya mo pa eh. Okay, naan namin sa mabasa. Ginahan yung mukha ulo, gamit ng pagkaon mo. Halo, ibahanas ko kung nila niya, wag itindahan. Oh, kita na na, wala yung ito. Suga na mo eh, may idulog. Oh. Ay, kik-entrance ha. Ay, kik-entrance. Lami kay entrance, murag wala galakaw sa. Line up ni, lakaw na sa amin. Si Chak-Chak, RR Bugi, ya Chris, Renz Dude. Grabe. Wala na gyud. Wala na lang ba? Ay, hey! Scam.
Tigin ako ito mabidyoan si Chak-Chak karon kay usog kayo. Ano yung orang familiar lagi ni dire. Relax lang ta. Spin sa taga may. Ano yung view? Kita nga bitaw tani. Darot kita nga ginagbabawan dili ka na. Doon na lang day. Wah gitu ba eh. Doon na lang day. Wala ko ka pinagbabawal. Saka ta dire? Dili lang. Pila tayong padala kaya? May ampli akong bag pero naan may 700. Sure ko nga na 500. Okay na mabidyoan lagi na ko ni Silag manghunong na ba? Sorry. Hindi ko kaabas gyud. Ano ba akita na lang dire. Kusog manggayo. Shout out si RRTV. Subscribe mo siyang channel. Pahadlok rin no. Nailad po namin, nailad po namin. Hindi ka bumalik dyan gani. Sa pagkapoy na balik, buti na gini madagbalik. Kado laman, diyan na lang. Ha? Flat gede ay. Ana ay puliman. Yung modus si Rince Dude bay. Nang para di mo mohunong ha. Buslutan na to niya tawang ligid para mapahuway. Okay na. Di masuod man. Oh, wala namang ko battery. Adto nami. Bye-bye. So don't forget to like, comment, share and subscribe dudes. Peace. See ya.